Mayong buntag sa tanan nga makakita o magapatalinghog ka na to nining adlaw nga Sabado sa atong pagbudka sa pulong sa Ginoo. Nining kabuntago na nga to karong paghihisgutan mga igala ang may kalabutan sa usa ka mahinungdanong pangutana. Nasaid ka ba kung muabot ang kamatayon sa imuhang kinabuhi? Nasaid ka ba kung asa padulong ang imong kalag? No? Duha ra ka dapit mga higala ang butanganan sa kalag sa tao. Impirno ug langit. Mao kana ang duha ka dapit nga na-record sa Bible nga padulungan sa usa ka kalag sa tao. Mahinungdan ang pangutana alang kanimo karon. Kung mabot kanimo ang kamatayon, nakapanigurado o nasayod ba ka kung asa ibutang sa Ginoo, asa padulong o asa mahimutang ang imong kalag? Sa impirno ba? O sa langit? Ato na magahisgutan nining kabuntagon higala ang kining dapit sa impirno. Unsa maning dapit sa impirno? Matod pa ni Kristo sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 30, o sa kadapit sa kangitmit, diin ang imong madungog dito, mao ang paghilak ug pagkagot sa mga ngipon. Mao kini ang paghulagway ni Kristo, mao na ang impirno. Sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 10 o versikulo 11, ang impirno gihulagway matud pa o kini sila mo inom sa bino sa iyang kaligot-got nga gibubo nga walay sambong ug sila mo inom ug sila pagasakiton sa adlaw ug gabii ug sila walay pahulay sa adlaw ug gabii matud pa sa diingon sa balaan nga kasulatan no ug magaantos sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. Mao nay gisulti sa pulong sa Dios ang impierno unsa day kangilngig ang impierno gala no ug dugang nga pamahayag ni ana unsa ang dapit sa impierno matud pa ni Ginoo Jesu Kristo diha sa Marcos no? Marcos kapitulo ato ning basahon Marcos Kapitulo 8 Kapitulo 9 diay Marcos 9 versikulo 44 nya 46 o 48 gisubli-subli nga ang maong kalayo sa impierno higala kalayo nga napuno sa mga ulod. At umbasaon, diin ang ilang ulod dili mamatay, ug ang kalayo dili mapalong. Diin ang ilang ulod dili mamatay, ug ang kalayo dili mapalong. Katulog isubli-subli ni Ginoo Hesus Kristo. Marcos Kapitulo 9, versikulo 44, 46, o 48. Ang impirno higala, kalayo nga napuno sa mga ulod. Abi nimo, diris kalibutan, wala pa kong kakitag ulod nga mabuhi sa kalayo. Pero kung ikaw mamatay ka o wala ni mo maangkon ang kaluwasan, makakita ka gayon nga doon na di ay kalayo nga giulod. Huwag ka na mao ang impirno, matod pa sa pulong sa Diyos. Unya, balikan na to ang gisulti dito sa Pinadayag Kapitulo 14. Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 10 o versikulo 11, matod pa, kini sila mo inom sa bino sa kapungot sa Diyos nga gibubo nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kaligutgot ug sila pagapaantoson pinaagi sa kalayog asupri diha sa presensya sa balaang mga anghel ug diha sa presensya sa nating karniro. Versikulo 11, ug ang aso sa ilang mga pagantos nagaot buhangtot sa kangkuran ug sila walay pahulay sa adlaw ug sa gabi kinsa ni simba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan. Mao ni mga higala ang paghulagway sa balaan nga kasulatan hitungod sa impierno ug unsa kangilngig unsa kapait
ang dapit sa impyerno. Ang ikaduha karong isgutan nato higala, kini na pong langit, unsa man ing langit? Kay para nga mahimutang interesado. Kay moingon lang tag langit ug impyerno, pero wa ka kay balo og unsay naa ni anang dapita. So ato na isgutan nga ang impyerno usa ka dapit sa kangitngit, matud pa ni Ginoong Hesus Kristo sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 30. Ato lang gihapon ning basahon nag-ingon diri, ug itambog ninyo ang dili kapuslan nga sulugoon ngadto sa gawas nga mangitngit, dito adunay paghilak ug pagkagot sa mga ngipon. Mao na ang impierno. Anaa dito ang paghilak ug pagkagot sa mga ngipon. No? Karon dito napunta ni ining langit. Unsa man puding dapit sa langit? Ang dapit sa langit, mga higala, gihulagway kini ni Ginoong Hesus Kristo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1. Nag-ingon diri, ayaw itugot nga masamok ang inyong mga kasing-kasing. Nagtuo ka mo sa Diyos, tuo usab dini kanako. Bersikulo 2. Sa balay sa akong amahan, adunay daghan nga mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, ako nagasulti unta kaninyo. Ako muadto aron sa pag-andam o dapit alang kaninyo. Bersikulo 3. O kung ako muadto, muandam o dapit alang kaninyo, ako muanhi pag-usab o mudawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon. Aron hain ako at usab kamo. So, gipahayag din mga higala nga ang dapit sa langit, mga higala, doon ay daghang mansyon nga giandam alang sa mga tao mo adto dito. Og atong klaruhon, mga higala, nga kining langit nga ingon si Kristo nga tuas siya karon dito aron pag-andam og pag-andam og dapit og pag-andam og mansyon ngadto sa tanan nga mituo kaniya. Yang gisulti, mga higala, sa pinadayag pod kapitulo 21 nga kini dai kunong langit, mga higala, hilabihan kanindot. Ingon pa diya sa bersikulo 18, ang pagkatukod sa paril ni ini nga ginagamit og haspir og ang syudad lunsay nga bulawan sama sa katinaw sa salamin. So gihulagway, mga higala, nga kini di ang gingharian sa Dios dito sa langit, diin giandaman ta dito og mansyon. Ang mao nga lugar at tibuok syudad, mga higala, lakip ang mga mansyon nga gituko dito, puros bulawan. Kay na ingon man diri, mga higala, nga ang mangyudre og ang syudad lunsay bulawan sama katinaw sa salamin. Buti pasabot, mga higala, nga ang maong dapit nga giandam sa Ginoo sa iyang mga tinubo, sa iyang mga linukat, lunsay bulawan. Asa ra kana? Mao ni mga igsoon ang kanindot sa maong dapit. Unya niya pa, gihulagway diri, mga higala, nga unsa kanindot puy-an ang gingharian sa Dios sa langit. Sa maong kapitulo gyapon, pinadayag kapitulo 21 bersikulo 4, nag-ingon diri, ug ang Dios mupahid sa tanan nga luha gikan sa ilang mga mata, ug walay kamatayo ni kaguol ni paghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit kay ang nauna nga mga butang nanghanaw na. Sa gingharian sa Dios sa langit, mga higala, gihulagway diri, wala na dito'y paghilak, wala na'y problema, wala na'y mga kasakit dito sa langit, mga higala. Matod pa din sa gingharian sa Ginoo, ang tao nga mahiadto dito, wala na'y kamatayon. Muna nga dili na gyud ang tao maguol dito, mga igsoon, sa gingharian sa Dios sa langit, walay kamatayon. Wala na dito'y simenteryo, kaya wala na may kamatayon. O dito, mga igsoon, iyong diri, lunlun kalipay. Matod pa niya, ni aduna pa'y bisan unsa nga kasakit kay ang hauna nga mga butang nang hanaw na. Ang tao, mga igsoon, nga makapuyo sa gingharian sa Dios, wala nagyoy kaguol, wala na'y paghilak, wala na'y kamatayon. Ang tanang mga butang ingon sa balaan pulo sa Dios, nahanaw na. Muna nga pirti kanindot, mga higala, ang giandam sa Dios alang kanato. Muna nga isi Apostol Pablo, mga igsoon, pahayag nga ang ato kunong mga kasakit nining kalibutan na dili takos ikatandi sa himaya nga atong pagadawaton dito, mga igsoon, sa Ginoo.
Kay kun kita manghigala ni ini kalibutan na naatakaw sa mga kasakit, kanunay tang nabalaka may tungod sa COVID-19, problema na to, ang uban wa nay trabaho, ang uban mga igsuon nga nagnegosyo nanira na lang kay ang ilang negosyo gansihon sila sa ilang mga trabante sa igsweldo gamay ring income. Kay wala man kay customer, kay mahadlok man ang mga tao nagitago man nagipundo ro mas balay. Problema kayo. Pero nagiyon ang balaang pulong sa Dios mga igala nga kung kining mga butang pagkatapuso na kun ikaw nidawat kang Kristo, kung ikaw nahimo kang anak sa Dios, dili ka maimpirno, makapuyo ka sa gingharian sa Dios ug sa maong nga dapit ingon Padre Higala, wala nay problema, wala nay paghila, dili na ka magakabalaka, wala nay kamatayon, dili na ka magakahadlok pag naay virus. Kay sa puloy-anan sa Dios mga igsoon, lunsay kalipay ingon Padre mga igsoon, nagpuyo ka sa usa ka siyudad nga lunsay bulawan, ang imong pinuy-anan, ang imong mansyon dito bulawan, ang mga antibuok nga siyudad, ang dalan nga imong pagalaktan lunsay bulawan, wala na mga igsoon ug antibuok siyudad matud pa sa atong mabasa mga higala, dinayan dayanan sa bililhon nga mga mutya. Sa puloy-anan sa Dios mga igsoon, wa nay kabalaka ka, wa na ditoy kawatan, wa na ditoy tulisan, wa nay manlungkabay dito. Ang tanan mga igsoon, hanay ang tanan, wala nagyoy kahadlok. Pero mga igsoon, tingali mga utana ka, kinsa naman ang makapuyo ni imong maong dapit? Ingon diri mga igsoon sa maugyapong kapitulo, Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27, nag-ingon diri, og sa walay bisan unsa nga paagi nga makasulod ngadto niini, ang bisan unsa nga butang nga makapahugaw ni ang bisan unsa nga mga nagahimo og daotan o nagahimo og bakak apan sila nga nahisulat niya sa basahon sa kinabuhi sa nating karniro. Abi ninyo magsun ang makapuyo dito katurag yung mga tao kansa ngalan ang ilang ngalan na sulat sa libros kinabuhi. Ingon ana magsun kanindot ang dapit nagiandam sa Ginoo. Kung unsa kangilgig ang dapit magisun sa impirno, dili pud nato maasoy magisun og unsa kanindot ang dapit sa langit nga giandam sa Dios alang sa tanan. Muna nga nini nga niini mga isuon nga kabuntagon ato karong hisgutan ang ikatulong butang. Ang una natong hisgutan mao ang impirno. Ang ikaduha nga butang atong gisgutan mao ang kanindot sa langit. Kung unsa ka ngilngig, kung unsa ka kuyaw, kung unsa ka pait ang impirno. Ato pud mga higala na padayag ug unsa kanindot, ug unsa ka tahom, ug unsa mga isuon ka malipayon ang dapit sa langit. Ato ta sa ikatulo, unsay paagi aron nga kita makapuyo sa langit. Sumala sa atong nabasa mga higala diri sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27, ang makasulod sa maong dapit mga higala katulamang ang ilang ngalan na sulat sa libros kinabuhi. Pangutana, unsa may atong buhaton aron ang atong ngalan masulat sa libros kinabuhi? Ang ipahayag sa balaang kasulatan mga higala mao kini, kinahanglan nga imong dawaton si Kristo nga imong Ginoo ug manuluwas. Kaysa diha nga imong gidawat si Kristo nga imong Ginoo ug manuluwas, sumala pa sa nasulat sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 20. Matud pa niya, ayaw kamo pagkalipay nga ang mga yawa mipatuo kaninyo at pagkalipay kamo kay ang inyong ngalan na sulat sa libros kinabuhi. Ang paagi na yung mga higala aron masulat ang atong ngalan sa libros kinabuhi mao ra ginang dawaton gid nato si Kristo nga atong manluluwas o Ginoo. Sa diyang dawaton nato siya ang atong ngalan na sulat sa libros kinabuhi. Karon balikan nato ang bersikulo, ang Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 nag-ingon, og sa walay bisan unsa nga paagi makasulod nganha niini nga bisan unsa nga butang nga makahugaw. Wala kuno bisan unsa nga paagi nga ang mga butang kuno nga mahugaw makasulod ini nga dapit. Kay naa sa mao nga dapit kuno mga igsoon, walay mga mahugaw nga makasulod dito sa mapananglitan ni ang bisan unsa nga nagahimo og dulumtanan. Kanang nagabuhat og dulumtanan, nagabuhat og mga sala, dili makasulod dito. Karon mga higala, atong pananaw, kitang tanan makasasala ta.
Pero ngano man nga kung dawaton nato si Kristo, ngano man atong ngalan masulat man sa libro sa kinabuhi o makasulod naman ta dito, ngunta ang tanang tao sa kalibutan puros man makasasala. Ang tubag higala mauni. Kaysa diyang gidawat ni mo si Kristo nga imong Ginoo manuluwas, nganong isulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi? Kay nag-ingon mga isuon ang balaang kasulatan, nag-ingon ang pulong sa Diyos mga isuon, 1:29, nga sa diha mga isuon, nga imong gidawat si Kristo, ang tanan ni mo mga sala iyang gikuha. Ingon ang 29, ang 1:29, tanawa ang nating karnero sa Diyos nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Ang kalibutan nga gipasabot diha ni Anay Gala, mao ikaw ug ako. Sa diyang gidawat ni mo si Kristo, ang tanan atong kadautan gikuha sa Ginoo, kay siya mao ang nating karnero nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Muna diri mga higala nga sa diyang imong gidawat si Kristo, makasunod ka sa maong dapit nga giandam sa Ginoo, tungod kay ang tanan nimong mga sala sama pananglitan sa nagabuhat ug dulumtanan, nagahimo sa pagpamakak. Kitang tanan magsu nakahimo matas pagpamakak. Ang sala sa atong pagkabakakon gikuha na na sa diyang atong gidawat si Kristo. Tungod kay sa diyang gidawat ato si Kristo, ang tanan atong mga sala gikuha ug ang atong ngalan gisulat sa libro sa kinabuhi. Sa Roma Kapitulo 4 bersikulo 7 ug bersikulo 8 nagsulti. No? Unsa iyang gipahayag? Matod pa mga igsoon sa atong mabasa sa Juan asa Roma 4:7 ug 8. Bulahan sila kang kinsang mga kadaotan gipasaylo na ug kang kinsang mga sala gitabunan na. Bulahan ang tao sa kang kinsa ang ginudili na muisip sa sala. Kanus-a man na hitabo sa diha nga atong gidawat si Kristo nga atong Ginoo ug manuluwas. Muna nga importante gyud mga igsoon nga atong dawaton si Kristo nga atong Ginoo ug manuluwas, kaysa ingon ana nga paagi ang atong mga sala mapapas, ang atong mga sala mawagtang, ug mao na hinungdan nga ang atong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi ug kita mag-isuon makapuyo sa balay sa Ginoo. No? Sa dihang gidawat nato si Kristo Hesus nga atong Ginoo ug manuluwas, nakabaton kita dalan ngadto sa langit. Ngano man ingon si Kristo sa Juan Kapitulo 14 bersikulo 6, Ako ang dalan ang kamaturan ug ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makaadto sa Amahan kun dili pinaagi kanako. Muna nga sa diyang gidawat nato si Kristo mga higala, kita mahimo og gyud nga makapuyo sa gingharian sa Dios ug dili na gyud ta maimperno pa sa diyang gidawat nato si Kristo. Kay sumala sa Pilipos Kapitulo 3 bersikulo 20, nahimo kang lumulupyo sa langit sa diyang gidawat nimo si Kristo. Muna nga ang atong maayong balita mga higala, maura gyud nga si Ginoong Hesukristo kinahanglan dawaton so sa katao aron mahimo siyang makapuyo sa gingharian sa Dios dito sa langit. Aron ikaw maandaman ug mansyon nga bulawan dito sa langit. Maura gyud na magsuon ang isulti sa balaang kasulatan. Dawaton gyud nimo si Ginoong Hesukristo nga imong Ginoo ug manuluwas. Kaysa diha nga imong gidawat si Kristo nga imong Ginoo manuluwas, mahimo kang lumulupyo sa langit, mahimo kang pumuluyo sa langit ug di na ka maimpirno, kay ang tanan nimong sala gipasaylo ug nagingon ang balaang kasulatan mga higala sa ikaduhang Korinto 5:17, ikaw nga nahiusa kang Kristo Hesus dinhi sa kalibutan, gibag-o na imong kinabuhi. Mabag-o ug mausab ang imong kinabuhi. Muna mga igsuon ang ipahayag sa balang kasulatan. Solusyon mga igala sa problema na to sa pagkawalay sigurado, muadto mga igsuon sa dapit human sa kamatayon. Mauragid mga igsuon nga atong madawat si Kristo Hesus. Pero kung wala nimo madawat si Kristo Hesus, ini kamatay nimo, maimpirno gyud ka. Muna ay nahitabo mga igala sa istorya ni Ginoong Hesukristo sa Lucas Kapitulo 16 bersikulo 24 o bersikulo 25. Ang usa ka tawong dato mga igala, sa dihang namatay siya na impirno siya ug nag-ingon mga iso ng bersikulo 24. Lucas 16:24. Matod pa niya, Amahan nga Abraham, maluoy ka kanako. Ipadala sila sa Rodri ug ituslob sa tubig ang tumoy sa ang tudlo aron ipabugnaw sa akong dila kay ako nag-aantos niining kalayo. Unsay tubag ni Abraham? Ingon si Abraham mga higala sa bersikulo 25, Anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang mga maayong butang. Apan si Lazaro
sa mga dautan, sa tanan nga mga dautang butang, apan karon siya mao ang gilipay ug ikaw ang gisakit. Igsuon ang gapahayag nga ang langit dapit sa kalipay matud pa ni Kristo, ug ang impierno mao ang dapit sa kasakit. Sa diha nga mamatay ang tawo nga wala na gidawat si Kristo kay ang gipasulabi mao ang mga butang sa kalibutan, mamatay siya pirmo padulong siya sa impierno. Apan ang tawo bisan nag-antos, apan kung nadawat niya si Kristo, dili siya ganse kay ni kamatay niya mga higala makapuyo sa sakalipay nga lunsay nga dili maasoy sa baba sa tawo. So ang pangutana karon sa maytong buhaton, kinahanglan nga atong madawat si Kristo, nga atong manuluwas og atong Ginoo aron nga makapuyo ka sa gingharian sa Dios ug dili ka miadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Dinhi lang ko taman mga higala ug nang hinaot ko nga masabta nato ang kamahinungdanon sa atong personal nga relasyon dito sa Ginoo. Dili relihiyon, apan ang imong pagpakigdugtong ngadto sa Ginoo pinaagi sa maong relasyon nga sa pagdawat ng Kristo tungod kay kitang tanan mga higala tungod sa sala sa usa ka tawo nga mao si Adan o si Eva. Kitang tanan nahimong makasasala ug nahimo tang anak sa yawa sumala sa gipahayag ni Kristo sa Juan 8:44. Mahimo lang kang anak sa Dios sa dihang gidawat nimo si Kristo, Juan 1:12. Daghang salamat ug may muntag ka natong tanan.